ang iyang mata gikan sa mga matarong. Tungod kay ang mga matarong kanunay niyang panalipdan o panalanginan. Ari kita sa sunod. Ang Dios magaluwas sa mga matarong. So sa bisan unsang katalagman, ilabi na ning walabot ng mga katalagman nga ilang huna-huna nga moabot sa masagiingon nila nga bigwan. Nga ang bigwan pinakagamay kuno ana nga magnitude 8.2. So grabe na kakusog. Apan ang Dios magluwas sa mga matarong. Proverbio 18 bersikulo 10. Okay. Ang ngalan sa Ginoo sa kalig-on nga turi. Kung mudagan ang mga matarong, sila maluwas. Lig-on nga turi. Siya ang dalangpanan sa mga matarong. O kung muadangop ka, matud pa, makakaplag kay kaluwasan. Salmo 37, 39. Ang paluwasan sa mga matarong anaa ng Jehova o siya mao ang ilang maligtong dalangpanan sa panahon sa kaisdanan. Okay. Ang kaluwasan sa matarong naa sa Ginoo ug siya ang lig-on nga dalangpanan. Okay. Ang Dios nga magaluwas sa mga matarong, una, luwason sa Dios ang matarong gikan sa kasamok. Luwason gikan sa kasamok. Proverbio 11 bersikulo 8. Ikaw matarong maluwas ikan sa kasamok ug ang tawtan mabot kili sa kaniya. Okay. Ang matarong luwason sa Ginoo gikan sa kasamok. Ikaduha, luwason sa Ginoo ang mga matarong gikan sa kalisudanan. Proverbio Salmo 34:17. Na nagtuaw ang mga matarong o nagpatalingog sa Jehova o nagluwas kanila gikan sa tanan nilang mga kaisdanan. Okay. Nagluwas ang Ginoo sa tanan nilang kalisdanan. Number 3, ang Ginoo magaluwas sa matarong gikan sa kamatayon. Proverbio 10 bersikulo 2. Ang mga bahandig sa kadaputan walay kapuslanan kapan ang pagkamatarong magaluwas gikan sa kamatayon. Okay. Ang pagkamatarong magaluwas gikan sa kamatayon. Ang bahandi way kapuslanan. Way kapuslanan ang bahandi. Sa pagkakaroon tingali buhong ka pero kining tanan may katapusan ug ang bahandi way kapuslanan. Apan ang pagkamatarong magaluwas gikan sa kamatayon. Sa Proverbio 11:4. Ang kanato dili makamulo sa adlaw sa kalibot apan ang pagkamatarong magaluwas sa tao gikan sa kamatayon. Ang pagkamatarong magaluwas sa tao gikan sa kamatayon. Kita doon na tayo mga sa atong journey gikan sa kami pangduha. Daghan may mga kasinatian nga maayo ug mga dili maayo. Doon na may mga ups and down. Doon na may mga failure. Doon na pud may mga success. Naa sa amo ang eksperyensya nga nagkadaiya. Ug may mga sugilanon sa among panaw. Hangtod na hidangat kaning adlaw. Ug ang tanan akong nakita nga ang tanan gimanduan sa Dios. Daghan na untang mga kahigayunan nga mawala gikan sa presensya sa Ginoo. Pero ang Dios may katuyuan. Kung imo lang itugyan ang imong kaugalingon, musangko ka sa pagka-tinawag, sa pagkapinili, aron pagbuhat sa pagkamatarong. Nga matod pa, nga bisan sa tigulang na, maghimo gyapon magmabungahon. Daghang duga o mahimong lunhaw. Sumala sa Biblia. Sa pag-ampo sa mga matarong. Ari kita sa pag-ampo sa matarong. Kung ang taong matarong mag-ampo. Atong tanahon ang Salmo 34:15. Kani kung ang matarong mag-ampo. Dili. Dili daw. Oh, dibasa na. Una, dito. Sige, tro ha. Ang mga mata ni Jehova anaa sa ibabaw sa mga matarong ug nagapatalinghog ang iyang mga igulong sa ilang pagtuaw. Okay. Ang matarong, kung mag-ampo, ang Dios magpatalinghog sa ilang pagtuaw. So doon ay dakong konsulo sa taong matarong kung mag-ampo.
kay patilinghugan sa Dios.